Guys, mo ni siya guys, mulingaw siyang anak guys. Siya na po ini kanta guys kay Huma naman og lingaw si Inday Vlogs. Okay na. Siya na po naglingaw. Makita niyo diferensya guys. Ang kantas inahan ug ang kanta ni Inday Vlogs. Ha? Bati kaya kong kanta? Huwag tarong. La la. Puros na la guys. Unsa man na? Dili ka ganahan sa kong kanta? Huwag tarong. Muna ang labi na ko na. La la li la la. Si Inday Vlog. Nindot kayo mo kantas. Imuhang gikuan na ihang teen. Ha? Tabi mo kayo. Hindi pa go. Luya. Langga? Langga? Kumusta ikaw? Ha? Wala na sapot? Wala na ikaw sapot, sige? Ha? Naman na, malita mo ko, hindi na katingog, kinapagaw na. Nahurot ang tingog. Lupa na bata na mo'y. Hello. Ay, gapa. Ha? Hello. Kikigapa na na sa bata na mo'y. La la la. Bukit ako ngipon. Tudloy mong inahan bi kung saan pagkanta be. Tudloy. Tudloy ba? Si kantahe diha. Eh, Hindi ka. kantahe. Oh.